Hello kap sa itang aldaw man hindi pa nang loko. What? Nang bakit ko nandiyan walwalis. Nandiyan ni bakit ko lokot man sunahan. No! God, please, no! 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 Ni apa? Ni kok kumatin ah. Shit! Ay, manok ah. Bugawa mama, di ka na nakita niya oh. Makabanlog na ang... Kaya pandangin ko ate eh. Magpakulitan sa ate eh. Paalam na. Ganatin. Ay! Si Kagayang din! Ayusin nga to. Nabanban kita oh. Nabanban kita oh. Si Kagayang, punot naman ako sa kadaaso si... Kusang pataanay. Pasensya ka na ba? Pataanay. Atakay. Ay, panbanugan na tatayag ka naman ng pasinta. Upraan nga ka. Napambanog kita on, paulit-ulit latan. Ano ka naman na ba? Apo iti gunggo na lagi ti mga lukloko.